Ay muhang kanding o kabo among ihawon ugma sa atong pista. Ha? Ayaw, di ba? Ano yung gisabutan? Anong gabot-buot mamugwan nga? Pupukun niyo pa ito ah. Oh, mao na among gisabutan. Ingon bitaw ka kung siya mong sabutan, uyon ka. So mao na among gisabutan. Ha, di ko masugot ay. Buwang. Kamat yung kalakihan na yun ang aho mong kanding. Ay, yung hanap. Matay, di ko masugot ay. Kapuya, lawas. Ay, paita na sige tagkahubog. Ay, kunsiha lagi tayo niya. Sao mo na mo ito kapag ng hubog mo ito. Kapag kayo eh. Ay, sa Bado man rin ay pista naman di ugma Domingo. Wala na araba man di ko ano to day. Meeting para umaabot pista. Ah, sila rin pamitingon na to eh. Kapoy ko eh. Tugo ko ron. Bad kayo eh. Masyado kang mareklamo. Konsyal. Konsyal. Na bagas konsyal ya. Tapulana ra ba ni imong konsyal? Sige lang dawat honorarium. Wa ni silbi ni konsyala eh. Hindi totoo yan. Kuya aja kayo na may jadi katugo. Ay, Kapal ng mukha mo. Kip, pinakawasan eh. Bahala na silang meeting. Ay, sila ah. Kuya eh. Oy! Pre! Saman, say ato. Konsyal, gipatawag ka ni kapitan kay Saman. meeting pero barang kay nalimot ka sa Badoron. Ano? Kapoy mo ko. Kamu na sa may meeting ka to be. Kabugog gabi. Kapoy Oy. kayo eh. Sa sabutan bi ang pista ugma unsay atong kanan ani. Di, kamu na may meeting ato inalas kapitan nga. Kung sa gimiting nga ninyo, uyon lang ko. Kamu na bahala dito kay kapoy ko. Sato pa sa among meeting among mga sabot uyon ka. Uyon ako sige. Kamu na bahala na. Kung sa gimiting nga na, uyon ko. Kay kapoy ko. Di ko mga meeting ko ron. Kamu na bahala dito. Dagdako ng lawas ng konsyala ni kung tapulana. Ya, sakay unsay among sabutan uyon ka ha. Oh sige, uyon mo kay matugap ko eh. Sige, kamu na. Matugap na ko. sa kapitan. Oh, ingan dito. A few moments later. Isa kay meeting nga na to nila no. Mag-amot na po to. Klaro mo, yung kayo nga, paamuton ko ato. Ayaw ako di ko mati, makita ni kapong tanaw nila. Kaya pista, kusog kayo magpaamot nga. Yung dako tag suldo, pilara ba yung suldo honorarium tawa na to niya eh. Tag 300 ang buwan, kamakakas. Bahala na sila dito. Sila rin mag-meeting. Uyon naman kung isin, wala na dito. Ilang problema dito. Lahan na. Meeting hago kay Dugay, mga istoryahan, balik-balik, pila na pista ang hapon. Bahala na sila eh. Kasi ang helmet ba? Wala yung meeting. Ay. Yan. Oy, saman. Wala okay na. Okay na meeting? Oh, Okay na. Okay na, sige. Ya, mao man tay imong ingon nga kung sa imong gisabutan nito. Uyon man ka. Oh, yun kayo. Ano makagimitingan ninyo? Oh, Ako di ba? sakay uyon. Unsa pa ninyong gimitingan di ay? Botoy akong ingon nimo nga uyon magaka nga sa among meeting. Bang. Kung sa among sabutan, uyon ka di. Ang among nasabutan na imuhang kanding o kabo among ihawon ugma sa atong pista. Ha? Ayaw, di ba? Ano yung gisabutan? Anong gabot-buot mamugwan nga? Pupukun niyo pa ito ah. Oh, mao na among gisabutan. Ingon bitaw ka kung sa among sabutan, uyon ka. So mao na among gisabutan. Ha, di ko masugot ay. Buwang. Kamat yung kalakihan na yun ang aho mong kanding. Ay, yung hanap. Matay, di ko masugot ay. A few moments later. Konsyal, ha? Mo ni mong kanding, dara. Ato ni ako nini akong dados barangay kay ihaw naman eh. Dako ara magkanding ngaw. Tagba ko kao na ni. Ay, ihaw na ta. Kibira na yung kanding. Kuha na sa mga buwang. Ano kay kandingan eh. Ay! Cut. 3, 2, 1, fight. Paitay naman ang kanding. Kibira na mga buwan. Talaga. Sakantak na. Okay na. Katawa. Yeah. In 3, 2, 1, fight. Ang kayo nyawa ni. Wala ka na. Marta? Morto. Pwede rin siguro na. Hello, shout out. Shout out sa ating mga reactor sa itong Facebook page. Okay. Daday Shim, Pati Luna, shout out ha. Floyd,
Floyd lang malakas. Ato na. Bernie Tisado, si. Ug si Chico White Waste. Buwak Swerte, Irene Berso. Okay. More shout out guys sa atong mga friends no ni like sa atong Facebook page sa GFAX TV. DJ out sa kausapin DJ Kent, Jan Mateo de Parini, Dios Mayaming Danilia, and then kang Sir Brex Swanico sa Mabiliaba Leyte, o kang Melbax Fernandez, o kang DJ Regan Prado.